Unsaw ni adlaw ni daw timong daghanon namo. Moy. Uy, hala. Hapit naman po gabi eh. Kilom-kilom naman po ay. Salan mo ni. Okay. Tabang, ato takat lang lang. Kita ba ito sa bali sa? Ara. Ya kana. Aron bataan na yan. Masaan? Takiro ko bro. Sa? Kaya takiro. Yati ra ihag-iro. Nandang ta. Masih hawa. May natay sudan. Saman. Nandang. Ya, silak ra ng mataan na. Sige. Bato dato nang ihawon. Tama? May manginom tagkok la katilang lang. Hapon. Hindi pwede manginom ukok mo di pinaw. Lain din Okay, pwede naman agad. Ito ba kayo ng sudan kitangkong? Ngisi dah bang. Dito. Dali ba, Ismail ba, kadyo. Ismail. Dito. Tero nga ba ngisi, muro mo ka grasshopper. Tero nga ba, dako ah. Tero nga. Si, karang cute nga Ismail. Pakita ang ipon. Taro nga pag Ismail. Gusto mo na siya nga. Pag Ismail nga di mo taro mo. Taro si Ismail. Kana ba kana inartista nga Ismail ba? Artista siya. Pa cute ba? Taka mo na siya. Na, siya. Ismail ba? Dako Ismail. Si dako Ismail cute. Ilo ko dako. Ya. Dawa. Iba. Kaya kong picturean. Ano? Dito ko. Ismail? Urot, natanang ipon niyo. Diba? Dali bang. Karang, Ismail nga pinamuro ko. So ito mo muro mo kasi ko. Bukan tak silpit ah. Taka mo na siya. Ismail tando ha? Bro, ba? Bro. Kamera oh. Dali ba? May noti kamera. Ano David? Di ba kamu lang Ismail po? Burupok siki. Burupok. Sana mo kay Ismail. Anak. Bahala ka eh. Tara ka pag Ismail.